Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Ataw tagtatan. Ayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug igalang Bisaya Communications Secretary Martin Andanar. Tag-ulan gihapon sa lain-laing dapit sa nasod no. Gawa sa hulga sa COVID-19, panahon usab sa ubo, sipon ug trangkaso. Busa ampingan ang kaugalingon. Magpanalipod pirmi aron himsog ang atong awas. Ubani sa dayon mi ninyo karong hapuna alang sa mga istorya sa paglaom na sigurado na aduna mo'y matun-an. Karong hapon sa Bisaya gyud atong makauban sila Office of the President ASEC Girly Veloso alang sa mga bag-ong giablihan na malasakit center sa mga publikong ospital sa tibuok nasod. Makauban pod nato si Sangguniang Kabataan Barangay 1 Talakag Bukidnon Chairman Edison Ray Era Abelia. Ug sa atong Bisaya Pride, atong makauban ang atong Olympic champions na sila 2020 Tokyo. Olympic silver medalist Carlo Paalam ug Nesty Petesio. Puno sa serbisyo publiko. Inspirasyon ug good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 Armin Manila, DYHP 612 Armin Cebu, DXCC 828 Armin Cagayan de Oro, DXBC 693 Armin Butuan, DXRS 918 Armin Surigao o DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa Armin social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, pwede sa mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364 o 0917-848-6469. Good news sa tanan sa mga gusto og load diha aron do na moy magamit na pang text ug pang internet. Maghatag ta og 100 pesos worth nga load kini para sa pinakaunang 20 nga lucky winners. Napulo ka lucky winners sa Globe subscribers ug napulo pod ka lucky winners para sa Smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug ang inyong address. Og unya, at ang among mga load winners nato from last week's episode na ihatod ka nato ni John Nino Fabre paasa ang atong bag-ong youth correspondent gikan sa City of Golden Friendship, Cagayan de Oro City. Pusa, like, share, and message na dayon. Magsugod ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, sa gipagawas na bagong kamanduan sa Interagency Task Force Against COVID-19, ipailalom sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ ang Cebu City, Lapu-Lapu City ug Mandawi City gikan Agosto 16 hangtod Agosto 31 ning tuiga tungod sa gataas na kaso sa COVID-19 ug pagkapuno sa mga ospital. Samtang masugtan usab sa PNP sa mga syudad sa Cebu ang pagpatuman sa border checkpoints ug Oplan Bulabog aron maligayan ang pagpundok sa mga katauhan. Sa Region 10, giatagan hinabang sa Department of Social Welfare and Development Field Office 10 ang 121 ka mga mananagat sa lungsod sa Sumbong Kugon, Misamis Oriental nga naapektuhan sa southwest monsoon o habagat. Samtang nagpadayon paghihapon ang paghatag og special ayuda sa Cagayan de Oro City ug Hingungog City sa tabang sa DSWD o guban pang ahensya sa gobyerno aron mas mapadali ang pag-apod-apod. Sa Region 13, dako ang pagpasalamat sa Manobo Tribe nga gipangaluhan ni Hawodon Emiliano Pugosa sa DSWD sa programang kalahi CIDSS Pamana, Indigenous Peoples Mandatory Representative kun IPMR, pagkahuman sa pagtuko silang dugay ng giulatang Tribal Center sa Rosario, Agusan del Sur. Gipasalamatan usab ni Pugosa si Pangulong Duterte sa paghatag og pagtagad niini sa mga kinahanglanon sa mga lumad sa nasod. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Jay. Usa ka pamilya gikan sa Bohol ang atong Malasakit Center beneficiary karong adlaw. Samtang lain na usab nga Malasakit Center ang giablihan sa Luzon. Dugang detalye ihatag kanato ni Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon, Asik Girly. Daghang salamat, Secretary Martin, ug maayong hapon. Giablihan niya itong August 6 ang ika-134th Malasakit Center sa nasod.
Kini ania nahimutang sa Talavera General Hospital sa Talavera, Nueva Ecija. Ang virtual launching gitambungan ni Senator Christopher Lawrence Cuyabongo ug ni Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino. Present usab ang opisyal sa local government ug mga staff sa hospitals. This is the third malasakit center in the province of Nueva Ecija and the 12th in Central Luzon. Gidawat sa mga opisyal sa hospital ang 3 million pesos na Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President ug laing 10 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients program sa Department of Health. Ang Visayas adunay 26 ka malasakit centers, 33 sa Mindanao ug 75 sa Luzon. Karong hapon, taga Danao Bohol ang atong malasakit center beneficiary. Biktima sa massacre ang pamilya ni Marvic Bitasa. Niabot sa kapin 50,000 pesos ang bill sa hospital ni Michael apan gitabangan kini sa malasakit center mawala siya'y mabayran. Ania ang ato ang OPAV Information Officer Herty Lopez sa iyahang interview kang Marvic. Herty? Ma'am, unsa atong pangalan, ma'am, ug pila atong edad? Si Marvic Bitasa ko, sir, 45 years old. Taga diin man ka, ma'am? Taga Kantubo, Danao, Bohol. Unya, ma'am, ang pasyente kay ang imuhang, ito ang pasyente or naay kaparente nimo nga pasyente nga naka-avail sa malasakit center? Kuan, sir, akong bata nga kamanghuran. Di masakir ang among balay, unya, naigo akong bana, namatay, unya, pati akong anak, ang akong anak mautungwa mapuruhan, nadapan ako sa ospital. So nakuan siya, ma'am, naigo siya sa manimang bala, ma'am? Oh, bala, sir. Bala sa nga 45 caliber. Okay naman, sir, pero ang iyahang lukunan nga katong naa dool sa tuhod nang murag naapay naay ning burot nga dako sa lukunan niya. Nagbagmut-mut siya, sir, panahon og kanang maglugdong bitaw. Kanang bugnaw. Oh, bugnaw ang panahon, sir, magmut-mut ang iyahang katong igo sa bala. Taylaw. Pero okay na si Michael, run stable na siya. Oh, sir, nag-stay ako ana siya. Okay naman siya, sir, makagalaw-galaw naman siya, maka-normal na siyang pagkaon. Nagpasalamat unko kayo nila, sir, nga ilaming gitabangan sa among problema. Kutob nga nakagawas ang akong anak sa ospital. Nya, pasalamat po kong dako kay sa burial sa akong bana, natabangan po ko sa kanang BSW sa province ug sa kanang nasyonal. Dako kay kong pasalamat nila sa hintabang nako sa tanan akong mga problema. Mao kadto ang atong malasakit center updates. Kini gihapon ang inyong Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Isayagyo! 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 Daghang salamat sa imong malasakit center update as Girly Veloso gikan sa Office of the President ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills. Pangita alang yun ang malasakit center office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod aron kamo matabangan. Sa atong pagbalik, atong makauban si Sangguniang Kabataan Barangay 1 Talakag Bukidnon Chairman Edison Ray Era Abelia. Tutok lang mga higala, we will be right back. Nasa loob ng hospital ang apat na ahensya ng gobyerno. PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD. Lapitan nyo lang po, may hawak kayo ng bill ninyo, tutulungan kayo ng malasakit hanggang maging zero balance po ang inyong billing. Wala na po kayong babayaran sa inyong pagpapahospital. Wala na ko'y nakitang rason, wala na pong rason na hindi natin matulungan yung mga mahihirap nating kababayan. Yan po ang Malasakit Center. Para po yan sa mga poor and indigent patients. Tanang nitabang karon panahon na
Manahaman ta sa tunga sa pandemya tungod aning COVID-19. Daghang salamat sa inyong sakripisyo karong panahon na. Ayaw mo kagol, basta sa kapakanan ko ng mga mahirap ipaglalaban ko kayo. Kasabot ko sa problema ninyo. Ug akong gisaad sa inyo sa una, kahit sa ang sulok kayo ng Pilipinas. Mahulo, matawi-tawi, maapari mo. At tuon kita mo basta kaya lang sa akong panahon. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud, kini inyong amigo, Communication Secretary Martin Andanar. Ni-appeal ba mo sa atong load promo last week? Karong hapon ihatod ka nato sa atong bag-ong youth correspondent John Nino Fabre Paasa. Gikan sa City of Golden Friendship, Cagayan de Oro City, ang mga swerting load winners na mi-appeal sa atong programa last week. Kinsa sila John. Daghang salamat Secretary Martin Andanar og maayong hapon sa inyong tanan. Og labaw na sa mga tanan nga taga Cagayan de Oro City og sa tanang mga suking tigpaminaw og tigsubaybay sa Bisaya gyud. Maayong hapon sa inyong tanan. Kini si John Nino Fabre Paasa, ang inyong youth correspondent gikan sa Cagayan de Oro City, og welcome to the City of Golden Friendship and gateway to Northern Mindanao. Kabalo ba mo mga higala nga duol na ang kapistahan sa among pinalanggang syudad nga Cagayan de Oro og karon kining umaabot Agosto 28 sa kapistahan sa among patron nga si Senyor San Agustin. Og aniata ninyo karon dinhi makita gawas sa St. Augustine Metropolitan Cathedral Church. Og karon ako nang pagasugdan og hatod kaninyo karong hapon ang mga maswerteng mananaog sa atong load winners ni adtong niaging semana sa Bisaya Gyud episode. Una si Marciano Tubaon of Santa Fe, Bohol, Almira Cadavos of Butuan City, June Dumapak of Carcar City, Aurora Pileo of Talibon, Bohol, Carmi Picardal, Bunawan, Agusan del Sur, J. Ortega, San Agustin, Romblon, Dante Salarda, Cagayan de Oro City, Julie Matias of Oroqueta City, Ramon Arda, Pastrana, Leyte, ug si Grace Balili of Valencia City. Congratulations sa atong first batch nga mga mananaog sa atong weekly winners sa atong Bisaya Gyud episode. Ay hata magpadayon, kabalo ba mo nga naata karon sa memorial wall sa Bagyong Sendong nga nahitabo ni adtong December 2011 ug naa dinhi ninyo makita ang mga ngalan sa mga biktima ni adtong kalamidad. Og karon ako na pod i-announce ang second batch sa atong mga load winners adtong niaging semana. Rashnida Dalinding, Tacorong City. Marnie Magat, Tandag City. Jonah Amil of Catarman, Northern Samar, Robilin Rosal, Buena Vista, Agusan del Norte, Ruel Corazon, Cebu City, Janet Adanza Hondilia of Surigao del Norte, Jodina Ampo of South Cotabato, Juliet Calabitin of Negros Oriental, Glenda Rios of Cebu City, Evangeline Francis of Gihulngan City. Congratulations sa tanan natong mga winners sa atong Bisaya Gyud Load Promo. Daghang salamat sa inyong padayon nga suporta sa atong programa og unta magpadayon lang gyapon ta sa pagsubaybay og paminaw sa atong programa sa Bisaya Gyud. Kung gusto ninyo makadaog sa Bisaya Gyud Load Promo, mahimo nga mag-text lamang sa mga numero nga naa sa inyong screen. Og mao ang mga numero na 0917-848-6469 o 0908-850-1364 og ato pod i-like and i-share ang mga official social media accounts sa Bisaya Gyud nga inyong makita sa inyong screen. Kini si John Nino Fabre Paasa, ang SK Chairman sa Barangay 13, gikan sa Dakbayan sa Bulawanong Panaghigalaay, Cagayan de Oro City nga nagpahinumdom sa pagsunod sa mga health protocols sama sa permi nga paghugas o pagsanitize sa atong mga kamot, pagsulob og tarong sa face mask o face shield,
pag-apply sa physical o social distancing, pagpuyo sa balay, mag-amping kitang tanan mga higala, ug daghang salamat. May God bless us all. Back to you, Secretary Martin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa good news dyan ug sa atong mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sangguniang Kabataan Achieving Zero Waste. Kini ang usa sa mga programa sa Sangguniang Kabataan sa Barangay 1 sa Talakag, Bukidnon. Aron mas maambingan ang kinaiyahan ug mapasa sa sunod na henerasyon ang importansya sa recycling. Aron atong mahibal-an ang ilang mga programa, proyekto ug inisyatiba, makauban nato si Sangguniang Kabataan Barangay 1 Chairman Edison Ray Era Abelia. Era, duol na ang launching sa inyong Zero Waste Community Program. Pwede ba nimong i-share sa amo kung unsa ni nga programa ug unsa ni kaimportante sa inyong komunidad? Sec, may hapon, no? Kini nga programa, ang Zero Waste Community Program, isa kini sa mga inisyatibo nga gihuna-huna o gimugna sa Sangguniang Kabataan sa Barangay 1. So kini naga-focus kini sa pag-segregate sa ato mga basura, ma-recycle, sa dili ma-recycle, sa biodegradable. So kini Sec, no, kani siya is kanang aduna kini 4 ka setups or 4 ka buok, no. Sa isa ani adunay kita 3 ka recycle drums nga gimugna para kini sa atong mga basura nga atong ibutang sa atong mga purok. So kini siya Sec, no, atong naon nga despite sa pandemic karon, ang kinaiyahan gyud ang atong isa sa atong gatan-awon nga atong maprotektahan dili lang para karong nga henerasyon kundi para sa umaabot nga henerasyon. So kini Sec, naga-focus kini sa ang mga basura din ini nga ma-recycle ato di kining itap sa atoang partner nga foundation, which is isa sa ilang mga programa ang pag-recycle og mga basura nga mahimo kining isa ka item nga ilang ma-appeal sa ilang livelihood. So kini, no, makatabang gid ni siya sa ilaha labi sa amua, kini dili lang kita nakapokus sa kinayahan kundi pati sa atong mga kababainhan sa barangay o sa komunidad. So kini ang ato mga basura nga ma-recycle ato kining i-turn over sa ilaha para ila kini pwede mahimong basket sanina or depende kung unsa ilahang ginahimo sa basura nga magamit nila sa ilang livelihood programs. So kini pod Sec, no, kani siya is dugay gid ni siya gi-brainstorm pod sa akong mga kauban sa council because no nakita nato ang kakulangan sa ato ang barangay nga pagbutang og MRF, which is ang Materials Recovery Facility. So kita sa SK nakita nato nga kailangan pa mo suporta sa atong barangay sa pag dili na ato ang kuan nga sa kinayahan sa environment, pero kita is part kita sa kinayahan. So muna kailangan ta mo take part, kailangan ta mo hatag og effort og paghigugma sa atong kinayahan. Ang inyong barangay SAD Era nagpasa og bag-ong ordinansa para sa kabatan-unan. Unsa ang Barangay Youth Code o giunsa niini og pagtabang kanila? Kining Barangay Youth Code, no, Secretary, dugay gid kayo kini gihuna-huna, dugay kayo ni gisabutan sa council sa SK sa Barangay 1. Kini dili lang kini isa ka code, kundi pasabot kini ang grupo sa mga ordinansa nga giisa para sa mga kabatan-unan ni Barangay 1. So thankful kami sa Ginoo o sa among kaubang sa council, labi na sa Barangay Council, nga kini nana sa iyang last stage para ma-implementar na gid siya puhon din sa barangay. So isa sa highlights ani sa Barangay Youth Code, nalipayan kita kay ang SK nabalik sa barangay, nabalik sa lokal. Pero among na-realize na kining among pagka-SK lumalabay lang kini. Nalipay kami nga na-reform ang SK sama sa pag-usab sa edad, sa mga qualifications niini. Pero sama pod sa giingon sa mga seminar nga gipang-apilan sa una, no, nga kami nga
batch sa SK gihimo lang kini og kanang mura og pilot batch. So karon isa sa mga highlights niini sa ang pagtukod og opisina para sa mga kabatan-unan. Aside sa SK office, aduna pud kitay barangay youth office or desk baka nga naay mulingkod nga representative nga butaran sa mga miyembro niini sa barangay youth council. So ato pong paningamutan nga masulod dito ang honorarium Japon nga atong mahatag nga atong ma-share sa ilahas isip sa pagserbisyo sa mga kabatan-unan sa barangay. Limitado gyapon ang atong mga lihok ug tungod ang mga batan-on kay aktibo, unsa ang nahimong programa ninyo para mapasabot kanila ang sitwasyon labi na karon na mas istrikto ang mga patuman tungod sa COVID-19 Delta variant. Karon sa pandemic karon nga gakaitabo gabi na diri sa amuha sa lokalidad nga gataas Japon ang porsyento sa mga positive sa COVID. Ang SK sa Barangay 1 wala gyud nagundang og pagpahibalo, pagpa-remind sa atong mga kabatan-unan pinaagi sa information drive nga atong ginamugna nga sa ang SK Council house to house man ta, house ta nga i-inform gyud ang mga ginikanan pod usab nga i-remind ang ilang mga anak nga dili gyud unta magawas-gawas kung dili importante likay sa mga tipok-tipok. So kana siya no pamaagi po sa tong online no nga pag-announce online through sa atuang Facebook page. So muna siya among ginabuhat sa karon no nga among gina-boost Japon ang hunahuna sa mga batan-on nga ipasabot sa ila kung unsa ka importante ang safety karong panahon na labi na diri sa lokalidad nga ay gakamatay, na ay gataas ang pod. So buyag-buyag pod sa among barangay, maihap pa man sa among tudlo ang igo sa COVID, pero dili na to iampo nga madungagan pa kini kay muna isa pod na sa burden, isa pod na sa dako nga pasan sa barangay labi na sa paghatag og ayuda. So muna sa karon mo gid namong ginalihok sa ang pag-undang og remind sa itong mga batan-on na likay usa sa paglakaw-lakaw o sa pagtipok-tipok. Gisaulog karon na bulan ang Linggo ng Kabataan. Unsa ang inyong programa para sa mga kabatan-unan sa inyong barangay? Sukad no sa pagsugod sa pandemic no, medyo ta nakuratan kay kita labi na sa batan-on naanad kita og mga physical activities tama sa pagdula og basketball, pagdula og volleyball ug unsa pa nga mga sports activities. Og kana no medyo kami sa SK Council medyo gid mi nakuratan kay wala mi nakapangandam sa una, pero karon labi na karon nga bulan is mag-celebrar na pud kita sa atong Linggo ng Kabataan. So amo Japong ipadayon kung unsa ang amuang nangabuhat last year among Linggo ng Kabataan. So pamaagi sa online activities nga among gi-prepare para kanila, tama sa isa ani is ang poster making, ang syempre sikat karon ang pag-TikTok. So naadya po na siya kay syempre nara sa balay, so pwede nila maka-exercise pa sila kay makasayaw-sayaw o unsa baka no. And through recycled materials po usab no, nagkuan og bugat og modeling, pero rest assured nga nara dito sa ilang mga balay while they're making or pamulo sila nagbuhat sa ilang costume nga made of recycled materials. Aduna pud kitay webinar no. Last year nagkandak kami webinar on teenage, no it's not teenage, nagkandak kami webinar on how to deal with the pandemic. Karon no, magkandak kami og webinar on how to deal with stress no. Importante kayo ang stress because dara gasugod ang mga sakit-sakit labi na kung gaka-stress ta. Era, ang imong mensahe na lang o painumdom alang sa mga kabatan-unan sa Barangay 1, Talakag, Bukidnon. Akong mensahe no sa tibuok kabatan-unan sa Barangay 1, dili lang sa among barangay, kundi sa tibuok Talakag, Bukidnon nga kita mag-follow kita og kanang health protocols sama sa pag-stay at home, paggamit og face mask labi na kung namugawas ta sa balay o bisag naa sa balay kung natin gabation
pagsuot og face shield kung labi na kung crowded atong gatuan ug labi na gyud sa pag-iwas o pagtapok-tapok, inom-inom, ikabalutang kana wa gid nay madala sa tuang nga kamaayuhan. Daghang salamat Sangguniang Kabataan Barangay 1 Chairman Edison Ray Era Abelia. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun! Mga Bisaya, unya sa atong pagbalik, makauban nato ang mga Bisaya Pride, ang atong mga Olympic medalists na sila Carlo Paalam ug Nesty Petesio. Tutok lang mga higala, we will be right back. Dali na lang man tan-awon ang ilang naabtan karon. Apan ang ilang paglawig padulungad do sa kalampusan. Miagi og lain-laing hagit. Bisan kapilaman maigo sa kumo sa kapakyasan. Bisan unsa pa kabugat ang pas-anong kalisdanan. Bisan ug ang kalibutan magdumili. Mapuklid man. Mula hutay gihapon. Alang sa gitagamtam na kadaugan. Maukli ang mga atletang Pinoy. Ang atong mga atletang Mindanawon. Sa paugnat sa kusog. Isog nga mobarog. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun! Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar sa atong mga igsuon na minaw nato karon sa Bisaya Gyud, labi na sa mga frontliners nato na nagserbisyo karong panahon sa pandemya. Maayong hapon kaninyo diha. Ang atong nakita na ilang kalampusan. Pag ila og labaw sa tanan, ang ilang nauli na medalya bunga sa pilaka, tabii, bulan ug tuig nga pagsakripisyo. Saksi upat ka kanto sa ring ang ilang sulob na gloves aron makabot nila ang gitagamta na kadaugan. Dili lamang para sa kanila, kundi kadaugan pod sa atong nasod. Para maghatag og inspirasyon, makauban nato karon sa Bisaya Gyud ang duwa sa atong mga atletang Mindanawan, atletang Bisaya, ang mga history makers na sila 2020 Tokyo Olympics Women's Featherweight silver medalist Nesty Alcaide Petesio o men's flyweight silver medalist Carlo Paalam. Congratulations Nesty and Carlo for bringing pride and glory to our country. Thank you po. Salamat po, sir. Atong unahon si Nesty. Nesty, pwede ba mo i-share sa amo ang imong experience, ang imong gibati samtang nakig-away ka sa tunga sa ring para sa medalya? Katong nga tayo po, especially katong sa finals, sa last round, baga, kabalo kong same may og score. So, dikit yung gaya mong score. So, yeah, karamdam na po yung kapoy atong last round kay sa grabe ang among dula dyan dato. So, ang ako yung nasa una-una ato nga, kung unsa may decision nga, yatag sa Ginoo, dawaton ako. Sa ako, giimon ako ang tanan niya. Sa taas sa ring ko, giimon ako ang tanan. Daghan ang na-impress sa imong na-achieve labi na ug ikaw ang first Filipina boxing Olympic medalist. Balikan nato. You're from Davao del Sur. Giunsa nimo pagsugod sa pagboxing ug bisan sa mga challenges na nagpadayon gihapon ka. Please tell us more about this. Yes po, nag-start ko training jud diya sa Bago Galiera po. Diya dyan nag-ting sa akong papa. Nag-start ang akong boxing career po kay nagatudlo si papa og boxing sa akong kuya niya. Nagtanaw lang ko. Na-curious ko nga nang sumbog-sumbog sila. So, maki-join dyan ko sa ilahang training. Dili dyan musugot si papa nga mo-appeal ko kay pang lalaki lagi daw. So, porsigido man dyan ko. Gusto dyan ko mudula. Tapos, i-appeal ko National Open 2007 sa Cagayan de Oro po. Dito
dito ko nakuha bilang national team pero na ilhan jud ko atong dula ko araw ng Davao, 11 years old po ko ato. So dito po nag-start ang journey po. Nesty, isip usa ka anak o mag-uuma. You are now harvesting the fruits of your labor. Gawa sa insentibo na gisulti sa balaod na apod ang gihatag sa inyo ni Pangulong Duterte o uban pang mga pribadong kumpanya. Unsaon ni ini pagbag-o ang imong kinabuhi ug sa imong pamilya? Yun po, sa mga nadawat na akong blessings po, tanan-tanan po, grabe. Sa una nga, maglisod mig magkuhag ka ng sariling balay na mo. Nagpuyo mi sa trapal lang, sa ilalom sa rambutan. Tapos wala mi permanent balay jud, makipuyo lang ni. Balay sa akong lola, balay sa akong auntie. Tapos makatry pagpalayason. Makatry pagpalayason po. So karon daggan na kayo nag-offer nga balay nga mapuy-an na mo. So grabe kayo ang blessings nga gihatag sa Ginoo para sa akong pamilya po. Nagbago jud ang estado sa among kinabuhi po. Kang Carlo na sadta. Carlo, dili sa dali ang imong kinabuhi gikan sa Bukidnon. Dayon sa Cagayan de Oro City, gamay pa lang ka, naningkamot na ka aron makatabang sa imong pamilya. Sultihi daw mi kung giunsa nimo pagsulod sa boxing o giunsa ni ini pagtabang ang imong pamilya. Una-una po sa lahat po yung kandi sa broken family, tapos kapuyo mi sa Balingwan, kami permanent address Japon. Nagipuyo rami sa mga balay, gitawa mi sa balay sa Balingwan, tawa mi. Grade 1 ko ato, bali na mi sa Cagayan de Oro. Tapos dito na nagsugod ang si pamasura na uwarta ko. Katang makatabang ko sa papa, minsan. Matabangan pa nung kogalingan, makakaon ko. Pipay na kayo ko, makakaon ko sa nog. Ang nata, o taging, pipay na kayo ko. Okay, wala po me. So dito ko, nalakal ko, antod na di kuha din ko sa coach na mo, na sparring sila sa kilid. Tapos sparring ko siyang anak. Tapos nakitaan ko siyang papaguro potential ng isog ko. Sabi ko ako nila. Tapos di po musugot. Di ko musugot kay kuminan ako. Pura taon ko ani, bunugi ko. Musura na lang ko anak ko. Di balik-balikan ko siyang papa. Yan po anak ko, sige sa ka na. Sige dun, magboxing ka dun. Kaya para makapalit ka ginani, makakapalit ka ice cream, nakatabang ka. So, nung karin ko, gistingan ako sa Domingo matong adula. Tingnan ako, patimbang ko. Tapos, kwarta din ko, kadaog man ko, kwarta ko 120. Primo sa una kay 120 to 100 man. So, ipahit na ko ang 20 o ice cream. Kanang itong di kariton nga ice cream sa una, sir. Ice cream, tapos pwet nila, gitago na kung 100 pesos, pwet nila mo bugas mais. So, wala ko na sa basong papa itong time. Boxing ko. Itago lang na ako. At 23 years old, samtang nakig-indig ka sa Olympics, nakabati ba ka o kahadlok o kakulba? Can you tell us kung unsang imong gibati atong nakig-compete ka? Una sir, before may nag-training camp sa Thailand, dito na ko yung mga pressure pero ginakayan. Agi-motivate na akong kagalingon nga kaya raman dyan po mag-training. Grabe akong training dire, grabe akong sakripisyo. Tugang po sa ginawa to. Ilay lang ko sa disgrasya. So, namunta sa training camp na mo. So, magdula sa Tokyo, sir. So, gisip rin ako ang gitanaw na ko una diretso, ang kantin. Pagkaunan, sir. Pinuna na ko nga, parera, may SEA Games di ay, Asian Games di ay. Dani din Asian Games. Ang pag-Asian Games, dagan man kayong tao, parera ng Asian Games. Siyo, minipitubit akong kagalingon. Normal, makulbaan ka kay siyempre layo kay ko sa mong ranking ang progresay, gusto akong kagalingon. Kaya na ko ni
anak ko dere, anak ko sa kagalingon. Balag bata ko, magkisabay ko sa inyo. Kaya pare man tayo training, anak ko mo lang ginamotivate sa kagalingon. Normal bakulban sir, pero at least ginapakita ko kagalingon, ginapakita na ko ang best na ko. Tabo na sakto kong training. Carlo, makadawat sad ka og insentibo na nakasulat sa balaod dugang usab ang gikan kay Presidente Duterte og sa mga pribadong kumpanya asa pod nimo ni sila panggamiton og unsa ni kadako nga tabang sa imong pamilya. Para sa kuha sir, dako yung kay tabang sa kuha og labong sa akong pamilya. Kani nga kwarta goro gamiton ako ni siya sa siguro kaya naman ko business gamay nga bugas so akong dugangan tapos ang pet og yuta para pod na tanan-tanan og mga prutas makuan og mga hayop nga ginadmay og humanon ako tong balay na ko nga wala na ko nahuman sir mo na ko siguro apartment tapos magsib ko sa akong kagalingon muna ako sir. Nesty, Carlo, ang inyong mensahe na lang para sa mga batan-on karon na na-inspire ninyo og nangandoy na mauli usab nila ang dungog alang sa nasod. Nesty? Ang sa ko lang sir, ayaw ninyo buhi ang inyong dream jud kung gusto jud ninyo ipadayon ninyo. Dili siya inana kadali nga makuha, daghan jud kayo mo mga challenges jud, failures, normal lang siya kay isipa lang ninyo nga every time nga mapildi mo inyo makuha ang inyong gusto naay mas better nga ready si Lord sa inyo nga mas okay pa sa ato ang ginaplano, mas better ang plano sa Ginoo jud. Mas okay nga ang perfect time jud nga ginahatag sa Ginoo sa ato kanang gusto niya nga kung ihatag na niya ready na ta nga sobra-sobra pa sa tuang plano jud. So padayon lang sa pangarap ninyo, salig lang sa Ginoo, salig sa inyong sarili, sa coach ninyo kung naaman or sa mga taong naghatag jud inspirasyon sa inyo. Pirmi ninyo isipa nga para ka kinsa ang inyo ang ginahimo sa inyo ang kakapoy, sakripisyo ninyo para kay kinsa jud na siya para mas ma-motivate mo, mas ma-inspire jud mo. Kay mas okay siya nga kabalo mo kung para kay kinsa ang inyo ang ginahatag nga sakripisyo jud. So laban lang untod sa makuha ninyo ang ginapangandoy jud. Carlo? Ako mangarap mo dako jud kayo nga pangarap mangandoy mo sa inyong gusto maabot. Yun yung idaw yung kagalingon tumatang na may problema dapat i-motivate niyo kung na may problema tapos i-post pa ninyo nga kaya na ko ni mabot pasan naman nga mga problema. Nakita mo, duwagan ninyo na sa mga goals ninyo, gusto mabot ka na, gusto ko ni mapalit, gusto ko may nani. At least para ma-motivate ninyo kay mo. Kaya hindi na ako sa una, nandoy ako gamay, gitagaan ko kasi sa Ginoo nga nikaluwag karon. So wala imposible sa taong porsigido. Lastly, ang inyong mensahe sa inyong pamilya, sa Philippine team, labi na sa inyong mga coach. Nesty? Yun po, sa ko ang Aba family, sa akong mga teammates, daghan jud kayong salamat sa pag-push ninyo sa mua sa kuha, sa training, sa tabang ninyo. Dili pud mi mahubog og ginaani, di pud mi kaabot sa inani kung dili sa tabang ninyo sa sparring, sa training, sa pangbukbuk sa mua. So, especially kay Virgin Ladon, Ian Bautista, kay Marjan Pianyar, kay John Milardo, Ugaire, kay James Paligte. Sila dyan na hubog ang mga men's boxer dyan. Di ko lata dyan yung mayo. So, mas nikusgan ko, nigahi ko sa dula. Salamat kayo. Glabaw na sa akong mga coaches kay Coach Nolito Velasco, Coach Reynaldo Galido, Coach Michel, sa tanang coaches ko. Salamat kayo kay nagtiyaga mo, ipagtiyagaan jud mi ninyo nga
suporta ninyo sa mua, sa inyong tiwala nga kaya na mo maabot ni makakuha mig medal. So ang patience niyo sa mua, grabe kayo, ang inyong pasensya jud taas kayo. So kamo na mo ang second family mo, second magpapa. So bigyan king salamat coaches sa tiwala nga gihatag ninyo sa mua. Kung asa man mi karon, gumikan pud ni sa inyo paglabaw sa Ginoo. So salamat jud kayo. Carlo. Una-una po, salamat po ako sa mga tumulong sa amin, mga teammate namin sa Kuya doon. Lalo na sa doon kasi nagpo-post kami sa kami parang partner. Tinulungan niya ako. At maraming salamat din sa mga teammate ko, kasama ko sa Thailand. Salamat sa inyo at sa mga teammate namin nasa Baguio ngayon, mga coaches namin nasa Baguio. Salamat sa inyong mga suporta, players. At nagpasalamat po ako din sa mga coaches namin na sila Elmer Pamisa, Ronald Chavez, Don Admit at lahat ng coaches po nagtulong-tulong sa amin po nakuha yung mga medalyang dito po. Tapos nagpasalamat din po ako sa mga pairs, sa mga tao ng pairs sa amin po at sa Abab family po. Salamat din sa mga suporta sa mayor namin. Salamat sa mga suporta po ni Eros Camino, sa Dioro. O lalo na sa pamilya ko po. Kasal na ng suporta sa amin. Lalo din sa Panginoon po. Hindi ko makukuha to, hindi niya binigay sa akin. Daghan kaayong salamat Nesty Peticio ug Carlo Paalam, ang atong mga Bisaya Pride. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Silverman pero they shine like gold. Sila ang mga atletang Pinoy, dili lang dungog ang ilang nauli, naghatag usab sila og inspirasyon og paglaom na sa bisan sa hagit sa kinabuhi, labi na karon na nakig sumbagay usab ta sa kontra nato na dili kakakita ang COVID-19. So sama sa mga atleta na kung dunay disiplina, pagtinabangay, makabot pod nato ang kalampusan ani nga pagsulay. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga higala, diri natapos ang usa na pod ka programang kanunay gaanda mutabang sa atong mga kaigsoonang Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban kang Office of the President ASEC Girly Veloso, Sangguniang Kabataang Barangay 1 Talakag Bukidnon Chairman Edison Ray Era Abelia, sa atong Bisaya Gyud Youth Correspondent gikan sa Cagayan de Oro City si Janinho Fabre Paasa, ug sa atong mga Bisaya Pride 2020 Tokyo Olympic silver medalists Carlo Paalam ug Nesty Peticio. Magkita na sadta sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Malay Balay. Ug makita sa social media platform sa Armen Facebook ug Bisaya Gyud Facebook page. Palihog sad og like, follow, and share and message sa among mga Bisaya Gyud social media accounts. Facebook page at Bisaya Gyud PH. Instagram Bisaya Gyud. O subscribe, share, and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Press the bell para updated mo permi. Pwede sad ba-contact ang Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364, 0917-848-6469. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar, pag-amping pirmi, mag-ampo o magkita-kita tag-usab mga bay diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!